Valentine's naman karon. Na naam gid mga gipang kursunadaan. Ano man no magbalak-balak karon. Sige, maayo na. Ikim gitara, ako'y mo balak. Ah, sige. Sugdan na nako. Sige, sugdan na to ha. Sige. Ito sa mangitngit ug mangiog nga lawak. Sige, sugdan na. May usa ka kandil. Dako, taas. Ug gidagutan. Ug bidigayday. Nagluha. Alam ko ang tama't mali, pero ako'y sabog na. Ah, salamat kay no. Dire na ko. Tawag ko. Nakadungog magugna na kuno kay uyab. Bitaw, nabaniog mo na sa tong baryo. Mao lagi niya. Karong Valentine da mohatag unta ko niya bulak niya. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Kalimot ko. Wala mo ko niya sulta. Kaluob nimo, gaw. Na ako agi gaw, mga babae gaw. Sus, grabe, linya gaw. Pero hatod karon no apo ko sugod. Kay susi ko pag lalaki gaw is. Kay susi ko pag lalaki gaw is. Sana all! Gwapo liwat ko sa tatay Berting gaw. Sa tatay Berting gwapo pag gaw. Mao lagi. Ano sa ingon sa imong tatay? 5 minutes later. Yung Papa ni Moy. Hubog na. Papa mo siyong. Tatay. Asa ka na gikan, hugbo ka man. Ay, sige. Ako na, Loy. Ay, kani mga pamangko ni mga bating naong tay. Wa ko na siya kadate ra Valentine's Day. Nya. Gubog-gubog yung taon kay mao lagi makadate. Sama tayo lisod man ko ni apek kay magdagboy mga ta agad. Bor, problema niyo. Mao lagi. Karong Valentine ta ba? Kay ako'y na sunod niya. Tagan na ng bulak niya. Wa panday ko sulta. Sa pagsugot ang Bla, ida din mo ro. 24 lagi kol. Ah, gawas niya kung anak eh. Klaro gini, di man gini sugtog ko. Kinabatiag now. Ay liwat man ko ni mo. Oh no. Kamo, once may mga uyab. Wala lagi. Ah, lagi may pangkursunadahan niya sa problema kay. Mao may pagsugta. Tagay ko be. Tingin. Kapal ng mukha mo. Imo na. Ako. Dilis pangambok. Sa una, napangidaron ko sa inyong edad, tag 20 kapin. Oh. Sa among probinsya. Moto kong baile. Ang naong ko, nas hayag. Pero kini nga kuwag, gaungot na. Naong ko, nas hayag. Pero kini nga kuwag, gaungot na. Gago! Gaungot na. Batang. Gaungot na. Ay Ano Oh, Nakaila di ka tay. Nakaila. Di ba nga tatay ni mo? Kana lang nanay ni mo sa una? Ah, nanay nako. Oo. Asa man nanay nako ron? Papatay naman. Patay naman. Patay naman. Sa daga pa? Ah. Misita ko dito. Maharana ko. Kada kanta na ko, itsahan kong buwak. Oo. Oh. Ano tatay? Pero sa bubukol akong agtang. Ano naman? Kaya sa mapilang kaang. Eh, mapilang kaang. Eh, mapilang kaang.